May adlaw niya diha no, so karon ubanon ta mo no, natay mga tirada karon dito sa eskwelahan, kauban ako mga classmates sa Ismaw in Siwa no. Mura na siya mahimo og Ismaw Kokiri in Siwan kay buod so natong tirada karon kay nagisinabot man ni sila. So moadto ta dito sa eskwelahan niya, syempre matik abot na dito din. So naabot ta diri sa shop no, medyo busy kini sila o. Pasagdan nato na sila no kay kung nagkumbati pa na sila da. So nam sila dito sa kusina, mga kusinero dito nga mga bagni kay adtuon na to sila. So medyo distansya man yung kusina diri dapita, so nara sa may kilid no, na tapad gid ani sa mga binuhi nga mga manok. So tungod lagi way mga gamit ng gipangdala, so nanghuam na ta diri sa tag-iyas kusina no. So mangita ra tag kaayuhan diri dapita. Og diri ato ni makita mga gwapo na tong mga classmate no sa tanaw to, sila ra duha diri nagkumbati ni sila ginlo sa mga kalahog mga kaldero diri nga ipanghulma namo. Kalmado kani sila duha, kalmar kani sila diha. So mao ni akong ipakita sa inyo ano, so nami manok Bisayan nga gidala sa mong pogi nga classmate og napo ning syempre di po ni magpalupig ang karnis baka nga gihatag bitaw sa mo ang classmate nga gwapa po gayo ba naraw. So salamat kis baka teo kay sa bawon kuno ning tirada ni, so badupak sa mga tirada na may slice teo. So kining tanan nga mga himan nga nakita na ni kining tataran kining kutsilyo guban pa nga mga nilalangan ninyo makita na puros na hinulman. Automatic na spare din may bahala sa mga haling-haling diha kay siya may pinaka-expert diha o kinagihawanan ang manok nga Bisaya o kalmar guys. Aw di sa ni pulupig ako igagaw gasugasan din niya ba pinaatik-atik ra gud ba. Duha ni ka manok nga mag-iihaw no, so puro ni siya nga mga Bisaya amot lang kani sa English ba kani unsa. So kining Sinabaw nga baka ni siya sila nang diskarte da kilatan nila. Aw pag humani aw paghugas-hugas di matik din na siya patsuy din na nga lara na iyang mga tirada di oh. Sapon tirada si pare mo ning tiwasan na kasi ni bahala magchap-chap ng Bisaya nga manok. Unya kay dugay may minakaluto ani nga mga orasan eh. So ang tag-iya sa manok ana ni uli na kay na may mga importante nga mga lakaw no, so wala na siya nakakaon na ni apil. Ug sa dihang gipanggutad-gutad parang manok Bisaya, so naka-desisyon may nga magami mo palit sa mga lamaserns no dito sa merkado. So kauban ako sa Badupax ning adto mis merkado nyo montar ka video amatik din tar ambot din tar dito. So dayon mo ni among nangapalit no. Lagi papalit nga isda ni, so sugbahon ra ni siya. So narang mga lamaserns nga nangapalit na mo. So completaos ricados na siguro ni mga patis ano unsa pa ni diha mga suka, mga bumbay, mga unsa pa ni klase nga mga lang mananap na adere. So kompleto na siguro ni. Aw syempre matik ng mga chuy nga mga classmates to may tirada na sila mga Badupax ani sila na bahala na kay mga kusinero man ni sila. Handam na natong uling ani dayon kay para masugba na natong isda nga napalit na to. So kini nga klase nga isda murag sab ni siya nga klase nga isda basta kay na seafoods ni siya nga isda no. Syempre ang tirada Badupax sa ginaw maskin kay lako na kay basiya bahala na. So narang isda na mo nga sugbaon no. Syempre chill ra kay na akong mga classmate diha uban no. Syempre ang uling na to diha ready na ni pareo paypaya na niya diha. Murag ready na siguro lang mga lamasterns dire murag ilan na nigiandam dire murag ting panihapon no pudhapit aw sakto na siguro nilutoon ni no. Unya kay medyo udto nam ginisiya nga mga tayman eh. So na natong mga uban classmate na dire no naabot na dire. So ang tirada gid ni pagtimpla ni si Badupax gitabangan na nila kung unsa ilang mga plano ani nga pagtimpla. Sa sobra kainit ani gipaningot ng mga chuy dire oh. Nagdunga na ang gutom ug ang kainit. So napamong lutuanan dire nga perte bagay kainita kayo nga ayay unya kay nalimot man ko pag video ani pagpangaon na namo. So maon lang gid ako nasaksihan no, nga humana kog kaon si Badupax nang tirada na diha. Iya man pang tiradahan ng mga sobra-sobra diha aw. Impas na niya. Mao ning gitawag nga Ismaw in Siwan/Kokire. Murag mao naman ning katapusan sa atong video. So magkita lang buta sunod ug napatay mga adventure ni kauban ni akong mga classmate no. So dire na lang tataman magkita lang ta sunod. Bye-bye.